sa ato nga Bikaryo General Monsignor Boy Naron Jr., sa ato sab nga Dean dinhi sa Dineri ni San Mateo Father Edgar Kanama, sa atong Padre Cura Father Cody Sarinas, sa tanan nga mga miyembro sa PPC, sa tanan nga mga religious organizations, sa tanan nga aniya karon dinhi malipayong piyesta natong tanan atong pakpaka ng Ginoo. Salamat sa inyong pagbulig sa atong Padre Cura. Pagsulod yun nako, nahingang ako, kumurag nausab maning inyong retablo dinhi. O yakong gihunghungan nga miingon, amo na kini nga kining dunay annexation, kanabang dunay gisumpay. Ingon niya, pila man pod. Sakto-sakto ra Bishop, kay naaman ang mga katawhan nga mibulig alang sa kaayuhan ug sa kaanindot sa ato nga simbahan. Busa, salamat ninyong tanan o katong pakpaka ng Ginoo. Nindot kaayo ang inyong gipakita, kanabang mutabang tungod kay kini para sa simbahan. Padayon kita nga magbaton nining maong kinaiya, kay pirmi yun na akong gibalik-balik ang simbahan dili man malukot ug maalsa sa pari, magpabilin man unsay gibutang sa katawhan. Muna nga padayon nga magtinabangay, padayon nga maglambigitay, padayon nga mutabang og moalima sa ato nga edipisyo sa simbahan. Ang piyesta maoy panahon nga ang pamilya magkatapok, labi na kung dunay tagsa-tagsa kabanay ang mga managsuon, ang mga anak. Unya tungod sa piyesta, mag-abot, magtapok, magkahiusa ang managsuon uban sa ilang mga anak. Nindot kayo kining maong nindot kayo kini kun mahitabo. Apanusahay diha sa panagtapok, moabot usab ang mga pagbati sa kahiubos. Usahay adunay masakitan, adunay dili ganahan nga moapil sa reunion. Ayaw pugsa, sabta lang. Iampo nga madanagan sa kahayag sa Espiritu Santo. Ug ang tanan magampo usab nga makasabot ug makadawat ang usag-usa sa kinaiya sa ilang igsuon. Karong hapuna, bispiras, gisaulog ang kapistahan sa Santa Cruz nining atong barangay sa Talairon. Dunay bata nga nangutana nganong gitawag man ang piyesta karon nga Santa Cruz, dili man babae ang anaa sa krus. Gitawag kini og Santa Cruz tungod sa Spanish grammar nga the word cross takes a feminine gender, mao nga gitawag og Santa Cruz. The most solemn and significant symbol of Christian faith is the cross. Ang krus ni Jesus, tuburan sa kinabuhi. Ang krus ni Jesus, mo iyang trono sa iyang pagkahari sa tanang hari. Ang krus ni Jesus, mo itimaan sa pagkamasinugtanon niya sa kabubuton sa Amahan. Ang krus ni Jesus, mo itimaan sa iyang pagbuntog sa kamatayon. Ang krus usa ka kadaugan, tungod kay dinha sa krus ang anak mihatag sa iyang kinabuhi aron daghang mga tao mamahimong mga anak sa Dios. Tungod ni ana ang krus na mahimong stairway to paradise. Ang krus timaan sa walay kahadlok o walay utlanan nga paghatag ni Hesus sa iyang tibuok nga kinabuhi alang kanatong tanan. Pinaagi sa krus, gihatagan kita ni Jesus o kinabuhing dayon. Didto sa hardin sa Eden, ang kahoy mihatag og bunga ngadto kang Adan og Eva nga midala kanila sa kamatayon. Apan didto sa Golgotha, ang krus ni Jesus mao'y kahoy nga gahatag og kinabuhing dayon. Pinaagi sa krus, giluwas ni Jesus ang katawhan sa kalibutan. Apan ang atong kinabuhi, ato gayud nga ipasubay sa kabubuton sa Amahan nga anaa sa langit. Diha sa krus, gibuntog ni Jesus ang kamatayon. Nabanhaw siya, o
ug mao kini ang atong gisaulog karon. Ang kadaugan ni Hesus, ang iyang pagkabanhaw, ang krus simbolo, apan ang lawom nga kahulugan sa krus mao nga wala siya gapadayon nga gilansang sa krus. Nabanhaw ang atong Ginoo, dili nato puy-an ang kinabuhi diha sa kaguol. Dili lunlon krus ang atong nasinati sa kinabuhi. Kung doon na magilitay krus sa kinabuhi, apan kini pamaagi aron kita makakaton o makapamalandong unsa gayod ang kinabuhi nga Kristohanon. Wala magpabilin si Jesus diya sa krus, nabanhaw ang Ginoo. Pagtulunan kini nga ang kinabuhi sa usa ka matuohon, sa usa ka Kristiyanos, gipunting sa unahan, sa usa ka paglaom nga sama ni Jesus kita usab mabanhaw. Mao nga si San Agustin miingon, "We are people of Easter and Alleluia is our song." Ang piyesta sa Santa Cruz, usa ka kasaulugan sa paglaom nga si Jesus nagpakamatay aron kita sama kaniya mabanhaw usab. Salamat ni Santa Elena nga sa Septembre 14, 326 nakaplagan ang krus. Diha sa krus napakita gayud ni Jesus ang tiunay, timos ug lunsay nga gugma. Matud pa bitaw sa ato nga ebanghelyo kaganiha, "For God so loved the world that He gave His only Son, so that those who will believe in Him will have eternal life." Mao kini ang kahulugan sa atong kapistahan, sa atong pagsaulog karon sa piyesta sa Santa Cruz. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kung nahigugma kita sa Ginoo, dili man ta mag-ukon-ukon sa paghalad. Labi na ko ng inyong mga anak gusto nga magpari o gusto nga magmadre. Dili gyud nato babagan, dili gyud nato santaon ang pangandoy sa mga anak, sa mga batan-on nga moalagad sa Ginoo. Ato yung hinumduman nga ang mensahe sa krus gahulagway gayud sa timos tiunay o lunsay nga gugma sa atong amahan nga gipakita dinha sa pagkamatay ni Jesus dinha sa krus. Kay gihigugma pag-ayo sa Dios ang kalibutan, ug tungod niini gihatag niya ang iyang bugtong anak aron ang tanan nga mutuo kaniya dili mamatay kundi makabaton hinuon sa kinabuhing dayon. Kay wala man moanhi ang Ginoo aron sa pagsilot kanato kundi aron pagluwas kanato. Mao na nga mao gini ang atong huptan nga pinaagi sa krus ang kalibutan giluwas sa atong Ginoo. Mao na nga kung dunay tiunay nga gugma, nindot gud kaayo ang ato nga kinabuhi. Hinaot nga ato yung mahinumduman nga diha sa krus napakita gayud ni Jesus ang tiunay, timos ug lunsay nga gugma. Mao kini ang mensahe sa ebanghelyo, mao kini ang mensahe sa atong piyesta. Hinaot nga dinha sa panimalay mohari gayud ang gugma ug pagpinasayloay. Hinaot nga mga managsuon andam nga mopasaylo sa nakasala nga igsuon tungod sa gugma. Hinaot nga ang mga church leaders walay bingkil-bingkil. Kini biyang pagbingkil-bingkil ang kasagaran yun ani ang pundasyon sa bingkil-bingkil mao magyud ning jealousy. Kana ba't bitaw magunahuna ta nga ako ra gyoy ngilngig, nga ako ra gyoy mulabaw ug tungod ni ana kundili siya ma-mention na siya di ay ang mihalad ini na masuko gyud siya unya mo yamii dayon ambot kapila ka ninyo yamiri si Father Cody wa ko nimo gi istorya, wala ko nimo gi mention during mass.
na ayaw gyud pagsigig yamid kay tingalig dili na mo balik sa insakto ang imong simod nga magsigi na kag panghiwi. Ato gyung hinumduman nga ang sinugdanan gyud sa bingkil-bingkil kadaghanan gyud mao gyud ang jealousy. Importante gyud kaayo nga kita dunay pagpaubos, importante gyud kaayo nga kita dili masina. Atong hinumduman nga adunay pagkabanhaw sa atong kinabuhi kada adlaw kun kini ato nga gibansay ang gugma ngadto sa atong isig katawo. Kining pulong gugma sayon ra man ning litokon, pero atong puy-an lisod gyud kaayo. Kani bitaw mga managsuon sa mga bata pa nindot yung kaayo no, magdungan og kaon kunya kung magsinumbagay man pero inig taud-tauran magsabot ra gihapon pero inig dagko na sus labi na kining mga in-laws mo day mo ingon nga uy nganong gamay ra man na ang imong bahin sa yuta nga ika may magulang o ngano nga ang imong kamanghuran naa man gyud sa dilantira agianan gyud sa dalan na magsipok dayon ang imong bana o ginagkadugayan mag-away dayon ang mga managsuon mo na nga dili maayo. Doon na po yung mga managsuon nga kinibitawang bintahuso labi nag takdol bantayan gyud na ninyong takdol kay mao nay iiswag sa muhon kay dili man makakita kuno ang tag-iya sa kining yuta. Mao na nga ako yun ang nasinati dito sa Basilan. Uy, mag-away yun sila. Kung anong nag-away mamon sa akong yuta ni gamay nahibuong ko nga nakuhaan manig mga napulo kadupa kay gibalhin dia iniya ang muhon ug karon ni gamay na ang akong yuta. Nakadtong mga bintahoso wala ninyo gipakita ang kinabuhi sa paggabanhaw sa atong Ginoo. Kung ikaw bintahoso, kung ikaw nagpakita sa imo nga pagkahakog, wala nimo gipakita ang imong kinabuhi nga ikaw nabanhaw o ang kinabuhi sa pagkabanhaw mao nga imo gyung ipakita ang imong gugma ngadto sa imong isig katawo, labi na gugma ngadto sa imong mga igsuon. Munang permigo na ko ning isulti didto man ko sa Midsalip kaganinang buntag akong giingnan kining mga batanon kaniadto karon tiguang na unya daghan mog mga anak inyo gyud na kun do na moy mga yuta bahina gyud na daan kay do na rabog gyud moy anak nga bintahuso o kun do na may bintahuso dire uy ayaw na uy kay maluoy pug ka sa imong kining igsuon. Ayaw lang na siya o ay lang pangilog o dako nga yuta. Kanang sakto-sakto lang. Kay inikamatay ra ba nato? Di ra ba yun nato na madala. Kunya, kung ato nang gihimo ang pagbintaha, ang atong gibilin, maurag yun ang kasuko, kalagot, o panag-away sa ato nga mga igsoon. Muna nga usbon ko, kung kita nahigugma, kung kita adunay pagsabot, kung kita adunay maayo nga gawi sa atong isig katawo, labi na sa atong igsuon, ato diyang napakita ang pagkabanhaw sa Ginoo diha sa atong kinabuhi. Sa kinatibukan, ang akong mensahe nining bisperas sa pista sa Santa Cruz mauuna, giauhag kita nga mohupot sa bertud sa pagkamapaubsanon. Ikaduha nga ang krus gahatag og paglaom nga sama nga si Hesus atong Ginoo nga nabanhaw kita usab mulaom nga mabanhaw. Ikatulo nga ang krus simbolo sa dili matugkad nga gugma niya ngari kanato. Natong tanan malipayong piyesta ug atong pakpakan ang Ginoo. Manindog kitang tanan sayod sa dakong gugma o pasaylo sa Dios kanato ato karong ihalad ngadto kaniya ang atong mga panginahanglan sa matag pangamuyo moingon kita Amahan himoa kaming mapasayloon sa among mga igsuon. Amahan himoa kaming sa among mga igsuon.